Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Mga hinigugma ko mga igsuon ni Kristo, nasayod kita nga matagusa ka nato, makasasala man, busa sa pag-andam nato sa kaugalingon sa pagdawat sa Ginoo, maghinulsol kita sa atong mga sala. Gloria in excelsis Deo. Ugagait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos ng itong hari. Diyos sa mga nakakataong sa tanan, nagkasiswa kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagagayay kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, utong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos na nagawagta sa sala sa kalibutan. Kaluoy ni kami, ikaw nagalingkod sa krus sa Amahan, dapat ang among pangamuyo. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang pinalangdon, O Jesucristo, ugat sa Espiritu Santo, ihahag sa himaya sa loob sa Amahan.
magampo kita. O Diyos, imong gigahin ang imong gingharian alang sa mga mapaubsanon ug sa mga kabataan. Himua nga magmasaligon kaming musubay sa dala ni Santa Teresita, aron tungod sa iyang pangama ikapadayag kanamo ang imong tunhayng himaya. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Habakuk. O Ginoo, kanusa pa ba nimo patalinghugi ang pagpakitabang ko kanimo? Mituwaw ako kanimo sa pag-ingon, gidaog-daog ako, apan wala mo ako luwasa. Nganong kadaot ug kasamok man ang gipakita mo kanako. Kanunay makita ko ang pinatyanay, ang kagubot ug panagbingkil. Unya mitubag kanako ang Ginoo sa pag-ingon. Isulat ang pananawon sa tataw kaayo, diha sa mga papan, aron makalikay ang makabasa niini. Kay may panahon nga gitagal alang sa katumanan sa pananawon, ug mahitabo gayud kini. Busa, bisag ingon ug dugay kining matuman, paabuta lang, ug mao kini ang mensahe. Kadtong mga dautan, dili mabuhi. Apan ang mga matarong, mabuhi, kay matinumanon man sila sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, hayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Ilhon ta ang bato sa atong kaluwasan. Yugbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Umari kamo muduko kita haron pagsimba. Mangluhod kita sa tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios o kitang katawhan nga iyang gidumala. Ang panon nga iyang gitultulan.
hinaot unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing, sama dito sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa, dito sa kaming awan. Din gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo, sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato, dili espiritu sa katalaw, kundili espiritu sa gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Busa, ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunoa, pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Sunda nga panigingnan ang matuod nga mga pagtulunan nga gitudlo ko kanimo ug pabilin diha sa pagtuo ug gugma nga naato sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ampingi ang maayong mga butang nga gipiyal kanimo, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo dinhi kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa ninyo.
Tinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dungagi ang among pagtuo. Ug ang Ginoo mitubag, kun duna kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikomoro, maluka ka ug balhin sa dagat, ug kini mutuman kaninyo. Pananglitan adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Inigabot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya, pagdali diha aron mukaon ka, dili gayod. Imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon ug unya pagtapis og silbihi ako. Human niini, ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angayng pasalamatan tungod sa iyang pagtungan sa sugo, dili ba? Mauusab kamo kun nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingna ninyo. Mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabiling manindog. Unsa may inyong ganahang wali, kanang taas o mubo? Kung tas-on ako akong wali, I'm sure daghan mo ingon, laayang obispuha taasag wali. Pero move on sad nako, I'm sure na mo ingon, wa tingan ni siya kaandam. Mao nga, ako lang igo-igo. Igo-igo lang. Okay? Sa di pa ko magsugod, pwede ba mohangyo ko ninyo? Lingia inyong tapad, unyaing na dayon, human sa linog ay nagtulog-tulog. Oh, sige. Please, please. Yes. Tinuod lang, daghan sa ato, nahadlok, daghan po nasakitan, ilabi na gitong mga naigo sa linog, nawadag balay, unya napoy nawadag mga minahal sa kinabuhi. Pero mga igsuon, buot sad nako isipon ang linog nga murag some kind of pagpamukaw. Kay daghan sa ato, magtulog-tulog man sa Kristohanong kinabuhi. Dili ba seryoso? Nainumdum ko sa linog sa Bohol, dito sa amo, itong kusog kaing nga linog, pagkahuman, daghan ng nabuutan, daghang na aktibo sa simbahan. Pero milabay ila kabulan, nawa na po. Nagi tendency sa tao,
nga magtulog-tulog. Dili seryoso sa ilang pagsunod sa Ginoo. Pero nindot, no? Nga di na ta magpapukaw ba? Maninood na ta sa atong pagsunod kang Kristo. Amen? Karong adlaw, special ilabi na para kaninyo, tungod kay ato manggay pasidunggan ang inyong mahal nga patrona, si Santa Teresita. Nindot kaayo kay ang Ebanghelyo nagtudlo nato og duha ka butang nga atong makita gipuy-an sad sa atong mahal nga patrona. Ang una, genuine faith. Ang ikaduha, sincere service. Una, genuine faith. Ang mga apostoles nangutana o di nihangyo sila kang Jesus, Lord, dugangi ang among pagtuo. Padak-a among pagtuo, be. Unsa may tubag sa Ginoo, lingon siya, kung ang inyong pagtuo masama kadako sa liso sa mustasa, na pwede na ninyong suguon ang kahoy nga si kamuro. Maluka ka, kunya, balhin dito sa dagat. Which seems impossible, no? Kay nabagoy tao nga makasugo og kahoy. Maglisod na kitang sugo ron og tao po. Sa nakagkahoy, no? But, unsa may buot itudlo ni Jesus, if your faith, even if it is small, as long as it is genuine, you can do even the impossible. So, dili day ni padak-anay. Ang importante ni Kristo, kalidad. Tinuod bitaw pod, iyasa man ang dako kung dili genuine. Pananglitan, na itaw, maingon, dako kay kong pagtuo. Uy, akong pagtuo, dako kayo. Nga, bisan pag unsay akong mabuhat nga sala, bisan pag makasala akong daghan, malangit gyapon ko. Kay maluluyon man Ginoo. Delikado. Tinuod maluluyon ang Ginoo, pero di san maayo oy nga magpasulabi lang ka, magpatuyan na lang ka sa imong daotang binuhatan. Kung di ka magbasol, di ka maninguha nga magbag-o, sigurado di gyud ka maluwas. So that faith, dako, not genuine, not true. Napoy uban, dako akong pagtuo, nga basta mo simba lang ko, wa na ko'y problema. Di na ko ma-problema. Wa na'y kurus ang maabot sa akong kinabuhi. Di tinuod. Tungod kay, bisan mag-ampo ta, bisan mo simba ta kanunay, namang kita'y problema nga maatubang sa kinabuhi. Di ba? Problems and crosses, they are very much part of life. Even Christian life. Gani, ang Santo Papa nag-ingon, without the cross, you cannot be a true Christian. Bisan gamay, basta tinuod nga pagtuo, importante ka na sa mga mata sa Ginoo. Sama sa pagtuo ni Santa Teresita. Abi ninyo, saysayan ta sa iyang kinabuhi, no? Gusto man gid siya malangit. Gusto gid siya nga makaabot sa langit. Pero, lisuran siya. Kay dito sa kumbento, sa puton man siya mga kaubang mga madre. Mainit man yung ulo. Nya, kung magtrabaho, batiun sa siyang katapol. Kung yung mag-ampo, makatugpod. Sa di madani, lisuda din yung atos langit. Oy, nangandoy siya nga, naauntay elevator sa langit ba? Oh, mo yung pangandoy, naauntay elevator para musakay na lang ko, makaabot na ko sa langit. Pero abi ninyo, niabot sa iyahang hunahuna o kasing-kasing. Na malandong siya, nihangyo mo sa Ginoo, Lord, pasabta ko. Unsa akong buhaton para malangit ko. Basa sa balang kasulatan. And then she was struck by this verse, let the children come to me. Kasi niingon aron, si Kristo, unya, nakasabot siya, ingon siya, ay, sayo na di akong buhaton para malangit ko. Muduo lang ko,
ni Jesus. Magpakugos lang ko niya, siya di ay ang akong elevator. Kung muduol ko ni Jesus, magpakarga ko niya, siya na ang muisa nako ug mupasulod nako sa gingharian sa langit. She realized, with her power and capacity, she can never get into heaven. Small but genuine faith. Sincere service. Nadungog na to si Kristo, miingon siya, kung makabuhat na mo sa inyohang gipanghimo, ingnan ninyo, sulugoon lang kami, ug nagbuhat lang sa among katungdanan. Mga igsoon, nasayod si Jesus, nga daghan ka nato, mo trabaho lang kung nay madawat. Tinuod dili. Daghan nato sa daghang gigayon, ganahan ta mo trabaho tungod kay naatay giapas nga madawat. In other words, many times we do service not out of love but out of self-interest. Okay? Na delikado man problemado man kay sao naman lang ugwa kay madawat, di na kaganahan nga mga lagad, di na po kaganahan mo trabaho. Si Jesus, labing siguro nasayod po siya, nga daghan nato, ganahan lang ta mo trabaho, kung na'y matanaw. Tinuod dili. Delikado sad, oy, kay ngano, kung wa na'y tao, adi na taganahan mo trabaho. Kung wa na'y kamera, adi na taganahan mo servisyo. Mauna, ang gusto sa Ginoo, bugat paminaw no, ay mo paglaom nga uli ninyo magtrabaho, ingnon mo sa inyong amo nga, hala, diri, kaon na diri, kay gutom na ka, kapoy na ka, pahilot na ka. No. Kay di na siya maoy, magdasig na to sa tinud-anay nga pagpangalagad. Si Kristo gusto niya, service that is humble, dili pang hambog, service that is loving, tinuklod sa gugma, and service that is sincere. Like Saint Therese. Siya biya gatudlo nato, the little way to heaven. Ang gamay nga dalan, padulong sa langit. Unsa man na siya nga maong pagtulunan niya. Simple kaayo. Nakarealize man siya, dili tanan nato makabuhat og dagkong butang. Dili tanan nato mahimong mga banggiitang teologo sa simbahan. Dili tanan nato mahimong santos o mahimong martir. Ang daghan nato, ginagmay lang ang mabuhat. Pero ingon siya, not all of us can do great things, but we can all do little things with great love. Tinaod dili. So mao ni karon ang iyahang buot ipasunod nato, no? Bahala na, ginagmay nga mga butang, basta atong buhaton, puno sa gugma. Now, para nako, this is very inspiring. Kasi tinuod lang daghan nato, simple ug ordinaryong mga tao. Ang gipangbuhat matag adlaw, simple lang pod. Pero abi ninyo, kung ang tanan nga inyong gibuhat, sama ni Santa Teresita, sa kumbento, manglaba, manilhig, manghugas, manarapo, these are little things, but she did all things with great love. Kini atong gipangbuhat sa ordinaryong mga adlaw, makapalangit nato basta atong himuon uban ang dakong gugma. Happy Fiesta kaninyong tanan. Viva Santa Teresita! Pakpakan nato ang Ginoo. Magdungan kita karon sa pagpadayag. Nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan, magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita,
Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, yanak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, yanak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug gilubong sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa amahan, mubalik siya nga mahimayaon ang paghukom sa mga buhi ug mga minatay, ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Daygunta ang Dios nga mipili kang Santa Teresita aron pagpadayag sa katahom sa ebanghelyo sa iyang gugma. Pinaagi sa iyang pangaliya, magampo kita nga ang Ginoo, mubukbo kanato sa iyang mga grasya karong adlaw. Muingon kita karon, Ginoo patalinghugi kami. Pagampo kamo mga igsuon, aron ang atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Dawaton nanta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong makamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kaslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, samtang nagsangyaw sa imong kahibulungan nga buhat diha kang Santa Teresita, nangalyupo kami aron nga sama nga nahimuot ka sa iyang mga pahanungdan, imo usab untang dawaton ang among mga halad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, tunhay nga Diyos ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Gipadayag mo ang mga tinaguan sa imong gingharian ngadto kanila nga sama sa mga gagmayng bata, gikan sa sama kanila nga tinago diha ni Kristo. Gipili mo si Santa Teresita aron pagsangyaw sa maayong balita sa imong gugma. Ang imong Espiritu Santo mitandog kaniya sa paghimo sa iyang kinabuhi nga usa ka mahigugmaong halad sa pagampo ug paglimod sa kaugalingon alang sa kaluwasan sa tanang katawhan pinaagi ni Kristo. Karon uban sa mga santos ug mga anghel, nagadayeg kami kanimo diha sa among pag-awit.
Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu ng pagsantos ni mga gasa, or mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyong kaugalingon, mi kuha siya ug paan, mi pasalamat kanimo mi pikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kinimaw ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ang paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami, tungod kay imo kaming giisip, nga angayan, nga matubang o mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo, ang imo simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga maimpit kami diha sa gugma uban ng aming Santo Papa 14 at si Alberto among obispo, tanang mga kaobispuhan ug mga kaparian, hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay malaumon nga babanaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluwi ka man tanan, himo kami nga ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Diyos, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles Pedro ug Pablo, ug sa tanang nga mga santos ug mga martires nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila may ikaw nga dayguno, gamay ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan,
Atong gamito ng mga pulong agitudlo kanahato sa atong manunubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa tanan dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layos na ng kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, nagyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo, manausab kanimo. Ato karong ipakita ang atong panaginig sa unay. Panagdait, manaa kaninyo. Peace be with you.
Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit sa bangkite sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako ang makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang upang maayo ako. Magampo kita. Ginoo, kining lawas ug dugo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo og kusog sa gugma nga nakapahiusa kang Santa Teresita kanimo, ug tungod sa maong gugma nakapatinguhan niya sa imong kaluoy alang sa kaluwasan sa katawhan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa ngalan sa atong debosyon sa ato nga patrona, moingon kita, Viva Santa Teresita sa bata nga Hesus. Dungan ta, Viva Santa Teresita nga bata nga Hesus. Happy Fiesta kaninyong tanan. Tugoti ko pagpasalamat sa kalampusan sa ato ang pagsaulog sa pista. Una sa tanan, of course, ngadto sa Ginoo nga bisan koin dako ang linog nga na himo nga damage, pero ang ato ang pagpangandam hangtod karon wa gyud in town ma-interrupted. Mao na magpasalamat gyud ta sa Dios diha ang dapita. And then magpasangalan sa team of pastors, Monsignor Daniel Sanico, Father Benny Tao, Father Melchor Urgel, Father Gam Simbahoy, yours truly, Father Joseph Intig, tuguti ko sa pagpasalamat nining mosunod. Sa tanan nga mga liturgical ministry volunteers, daghang salamat sa iniuhang gitampo para sa kalampusan sa atong piyesta. But I have to acknowledge sa ato nga Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus Grand Choir, kay namugna ni sila through Father Benny tungod ining atong Pontifical Mass. And then sa tanan nga mga sponsors gikan sa Nobina hangtod karon, sa ato ang decoration sponsors, kaninyong tanan nga mga sponsors, daghan kaayo nga salamat. And then, of course, sa ngalan usab sa ato nga Pastoral Council nga maugyon nagdumala usab sa ato apoy nga kapistahan, uban sa mga chapel leaders ug sa ato mga parokyano, daghan kaayo nga salamat usab sa pagbulig ninyo kanamo. Apan, tuguti usab ako pagpasalamat sa ato ang mga kaparian nga mitambong karon sa ato ang Pontifical Mass nga bisan kong Domingo ani aron sila mi kuyog kanato mga 31 ni sila kabuok. Dagan salamat mga Reverend Fathers, Monsignor Ray, sa inyong pagkuyog sa moa nga pagsaulog sa piyesta nga mong gihala ni Santa Teresita nga bata nga Hesus. Doon na ba kayo nakalimtan? And then, of course, ito ang Bishop Emeritus, Auxiliary Bishop kaniay din sa itong Archdiocese sa Cebu, si Bishop Antonio Raniola. Thank you, Bishop. And then, sa ito ang bago palang yun nga na-install nga Arsobispo nga mao si Archbishop Alberto Oy nga mao ang ato ang main celebrant karon. So kanit natong tanan, daghan nga salamat. Dili di ay nako kalimtan ang people behind the scene nga mao ang tanan namo nga mga personnel nga maog
doing the dirty works. Mga personnel, thank you very much. Doon na lang gamay nga announcement. Ang second collection nato karon para ni sa atoa nga ipahalad nato, itabang nato sa na biktima sa linog. This is the purpose sa second collection. And then, doon nami sa ngalan sa team of pastors o sa atoang pastoral council, gipanguluhan ni Amabil Abilia, amo sab nga mong panawagan nga naghimo kita karon og donation drive alang ni atong mga kaigsunan nga nabiktima sa linog alang sa dinalian o gikinahanglan nga tabang mudawat kita nining mosunod: bottled water, dilata, bugas, habol, trapal, hortens, mga over-the-counter nga tambal o uban pa. Kung galing mo, donate mo o cash, palihog lang pagpadala sa ito ang GCash number 0998-582-8867. GCash number ni Amabil Abilia, ang ato ang presidente sa ato ang pastoral council. If you have some questions and inquiries about our donation drive, pwede ra mo nga mag-inquire sa opisina sa Caritas and of course sa ato appoint nga kaugalingon na opisina. Kanatong tanan, mga deboto, mga parokyano, daghan kaayo nga salamat. A round of applause to all of us. Karon natong panalanginan ang inyong mga bulak. Ginoong Hesukristo, sudunga nga mapuanguron kining mga rusas nga among panalanginan aron pagpasingog kang Santa Teresita, imong ulay og esposa. Itugot nga ang tanan nga malipay sa iyang alimyon, magasunod sa iyang mga lakang ug pinaagi sa iyang mga pangaliya, makadawat sa kayuhan sa lawas ug kalag, kay ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Okay. Just before the final blessing, muhangyo lang ko ninyo, no? Usa ka butang nga akong ipamaraig ninyo, kay ang inyong obispo tagsara ninyo madunggan ug makit-an, kay dako man kayo ang Cebu. Dako man kaayo niya, di ako rang usa pagkakaron, muhangyo ko ninyo, na ba mo'y Facebook? O, palihog, follow mo sa page ni Bishop Abet, kanang Maymay sa Magbalantay. Okay? Unsa ganito? Sa Magbalantay. O, i-follow ninyo para madunggan ninyo ang Maymay kada adlaw. Ginagmay ra gud. Maymay ra di uparagwali nga taas ba? Maymay ra sa Magbalantay, meaning ang Magbalantay si Kristo. Dili ako ha. Igo ra ko, mouthpiece ra ko. So, kung di mo ka mao mo follow, sugua inyong apo. Okay? I-follow ang Maymay sa Magbalantay. Pagbantay lang mo, kay daghan karon nga mga scammer, manundog sa ako ang Maymay sa Magbalantay, hasta ang naong, tanawan ninyo ang history. Kung mubo yung history, that means fake, scammer. Pero taas na gani ang history, that means ako na. Okay? So thank you so much. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, daduntang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.
or